ang pangulong pari nangutana kang Esteban. Tinuod ba kini? Ug si Esteban mitubag, Mga igsuon ug mga ginikanan, pamati kamo kanako. Ang Dios nga halangdon ug gamhanan nagpakita sa atong amahan nga si Abraham, samtang nagpuyo siya didto sa Mesopotamia, sa wala pa siya mupuyo sa Haran. Ang Dios miingon kaniya, biyai ang imong panimalay ug nasod, ug lakaw ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Busa mibiya siya sa yuta sa Kaldea ug mibalhin pagpuyo sa Haran. Sa pagkamatay na sa amahan ni Abraham, gipabalhin siya sa Dios nganhi niining nasura nga inyong gipuy-an karon. Ang Dios wala maghatag kang Abraham og usa ka bahin niini, aron maiya bisan na lamang og igong katumban sa iyang mga tiil. Apan nagsaad ang Dios nga kini iyang ihatag kaniya ug maiya na ug sa iyang mga kaliwatan. Bisan og si Abraham wala pay anak ni adtong panahona. Mao kini ang giingon sa Dios kaniya, ang imong mga kaliwat magpuyo sa laing nasod diin mahimo silang mga ulipon, ug daog-daogon sulod sa 400 katuig. Apan silutan ko ang katawhan nga magaulipon kanila, ug unya mamahawa sila ni adtong nasura, ug magsimba kanako ni ining dapita. Ug gisugo sa Dios si Abraham sa pagbuhat sa seremonya sa pagtuli agig timaan sa iyang kasabutan. Ug gituli ni Abraham si Isaac sa ikawalo nga adlaw gikan sa iyang pagkatao. Ug mao usab ang gibuhat ni Isaac ngadto kang Jacob, ug ni Jacob ngadto sa 12 ka katigulangan.